Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Lunes karon pizza 22 ni buwan sa Hulyo ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonay B, ang muhatod sa hanay sa balita sa Lasyati. O karon sa ulohang tudling sa ato mga balita, duha nadakpan sa managlahing operasyon sa Iligan City Police sa Station 1. Kultura o produktong Maranao ipasundayag sa Halal Trade Expo. Pamilya dependent sa kapulisan sa Iligan mipahimulo sa libreng serbisyo sa pulisyanihan. Balita sa kauluhan, grupo sa mga mangingisda nanawagan sa kagamhanan nga tutukan ang pagpalig-on sa food security sa nasod. Bureau of Customs nakapahigayon og sobra 204 ka mga apprehension karong tuiga. Philippine National Police Chief Marbil nagpahimangno nga zero tolerance batok sa mga pulis nga nalambigit sa pagpangabuso o kagubot. Balita sa gawa sa nasod, Biden nagpositibo sa COVID-19 samtang nagpahigayon og kampanya sa Las Vegas. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka simbahan sa Indonesia nahatagan og permit human ang 24 ka tuig nga paghulat. Ini ang ulohang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye o nas balita din sa Iligan, gidakop sa mga sakop sa Police Station 1 si alias Alfred human sila makadawat og sumbong nga gagamit kini og droga sa niaging gabi dito sa iyang panimalay sa Zone 3B, Barangay del Carmen. Na-recover sa iyang posisyon ang wala na isulod nga sachet og drug paraphernalia. Nasikop usab si alias Carlo human gipatuman ang search warrant sa panimalay nini sa Purok 4, Barangay Luinab sa niaging gabi gihapon. Na-recover ang usa ka pakete sa gituang shabu. Bag-o lang usab nga nakagawas gikan sa bilangguan si Carlo tungod sa kaso nini nga adunay kalambigitan gihapon sa illegal nga droga. Sumala pa sa inahan niini nga 7 siya ka bulan nga didto nagpuyo sa bilangguan. Ang duha ka dinakpan ang ana karon sa kustodiya sa Police Station 1 alang sa tukmang disposisyon. Ipahigayon ang Halal Trade Expo sa Kulturang Maranao sa Hulyo 27 ngadto sa 23 ning tuiga sa Robinson's Place. 5 kini kaadlaw nga kalihukan. Adunay mga stalls nga magbaligya o mga pagkaon, kosmetiko ug uban pang mga tradisyon nga produkto. Ang tanang interesado mamahimong makaapil sa mga pagpamaligya, magparehistro lamang og magbayad og 7,000 pesos. Ang nasong kalihukan ang gipanguluhan ni Anita Cipriano gikan sa Iligan Hotels, Resorts, Restaurants, Cakes, Culinary School and Associations. Mga kon maghilakip sa mga nag-integrate sa mga kultura nga presentasyon, ikabilin nga tradisyon sa mga Maranao. Kini nga selebrasyon dili lang sa usa ka kalihukan apan usa ka plataporma aron magpakita ang kabilin sa Maranao og mapalambo ang panagiusa sa komunidad pinagi sa pag-ila og pagsaulog sa lain-laing kultura. Gipahigayon sa nakalabay nga adlaw ang pulisyanihan sa Cam Tomas Cavite sa nasoing mga caravan fair. Adunay libreng serbisyo alang sa mga dependent sa mga pulis og mga nagkalain-laing kalihukan, dula, kalingawan ug pagkaon aron mas mapalig-on ang panglawas sa ilang pamilya. Adunay libreng check-up sa mata, medisina, alot ug uban pa. Ang maong kalihukan gipanguluhan sa Community Affairs and Development Office sa Iligan City Police Office.
nga nagkalain-laing stakeholders og sa LGU Iligan. Tumong niini nga tipukon ang mga kapulisan og ilang mga pamilya alang sa panaghigalaay og paghatag og kalingawan og isip suporta sa PNP officers. Dako ang pasalamat ni City Director Renante de los Santos sa mga nangulo niini nga programa og sa benepisaryo alang sa ilang partisipasyon. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalalaing gula sa pamantalaan karong adlaw nga nahipos sa lawak balitaanan ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa iligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Nanawagan ang grupong Pangisda Pilipinas sa Administrasyong Marcos nga kahatagan og dakong pagtagad ang mga hagit sa kasamtangang giatubang karon sa pagpanguma og pagpangisda aron masiguro ang food security. Kabahin sa panawagan niini mao ang paggahin sa mas daghang pondo sa sektor sa pagpanguma og pagpangisda. Luyo sa sumala pay pagbubo og pinakadakong budget sa militar, mas maayo sumala pa nga maggahin usab og dakong pondo alang sa agrikultura. Giklaro sa grupo nga labaw pang misamot ang kagutuman sa Pilipinas samtang nagpadayon ang kakulangon sa haom og disenteng trabaho. Lakip na ang pagkadaot sa kinaiyahan. Tungod ini kinahanglan na nga magmugna ang kagamhanan og mga nasudnong palisya o mga programa aron mapaspasan ang modernisasyon sa agrikultura o pagpangisda aron matubag ang kagutuman. Komento sa grupo nga mas gikinahanglan sa mga Pilipino ang tubag sa kagutuman og igo nga supply sa pagkaon kay sa mga bomba o kaha sa gyera. Mukabat na sa 204 ka mga apprehensions ang napahigayon sa Bureau of Customs karong tuiga nga nagresulta sa pagkasakmit sa kantidad nga 41.58 bilyones pesos. Lakip sa mga produkto nga nakumpiska mao ang mga gipalusot nga mga sigarilyo, mga produktong petrolyo, agricultural products og uban pang smuggled og picking mga produkto. Sa mga nakumpiskang sigarilyo, mukabat sa 8,816 ka mga kahon ang nasakmit ini nga gibanabanang nagkantidad og 595.22 milyones pesos. Ang mga agricultural products nga gisulayan nga ipasulod sa Pilipinas apan nababagan ang gibanabanang nagkantidad og 1.2 milyones pesos. Sumala pa sa BOC, resulta kini sa gipalapdan pa nga anti-smuggling campaign sa ahensya dungan sa pagbantay sa mga pantalan, puerto og uban pa mga point of entry. Una na usab nga gikataho sa ahensya nga nalagpasan na nini ang revenue collection target sa unang katungang bahin sa 2024 nga hangtod sa 2.98% kung asa na pasulod niini ang hangtod sa 455.8 bilyones pesos sugod sa Enero hangtod sa Hunyo karong tuiga. Kini ang equivalent sa 13.18 bilyones pesos gikan sa target collection nga 442.62 bilyones pesos. Nagpahimangno si Philippine National Police Chief Police General Romel Francisco Marbel ngadto sa mga police officers nga nalambigit sa mga kagubot o pagpangabuso nga mag-atubang kini og tukmang silot ilalom sa zero tolerance policy. Sa niagi lamang nga semana, duha ka miyembro sa Manila Police District ang nagatubang og criminal complaint human sumala pang gisuntok o gihulga ang usa ka Valenzuela traffic enforcer. Ang duha ka pulis nga nagsakay og motorsiklo nga walay helmet og ang usa niini ang nagpagawas og pusil o gigamit kini aron lang suntokon ang traffic enforcer sa iyang tiyan. Gawas pa nini arestado usab ang usa ka pulis sumala pay nagpabuto og armas nga nakig-inom sa mga silingan dito sa Tondo, Manila.
O karon sa balita sa gawas sa nasod, gianunsyo ni US President Joe Biden nga nagpositibo siya sa COVID-19 samtang siya nagpahigayon og kampanya sa Las Vegas, Nevada. Sumala pa ni Biden, nakasinati siya og mga sintomas sa COVID, hinungdan nga gipahunong niya ang pagkampanya. Sa kasamtangan, magsugod og self-isolate si Biden ngadto sa publiko aron nga dili matakbuyan ang mga katawhan sa naasoyng COVID. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohano, nakadawat na og building permit ang usa ka simbahan sa nasod sa Indonesia human naghulat kini og 24 ka tuig. Gikataho nga ang naasoyng simbahan anaa pa sa kondisyon diin nakatungtong ang kahoy nga pundasyon ini sa lapokon nga yuta og gisilungan og sin. Sulod sa taas nga panahon nga naghulat ang simbahan og permit, gisugdan nila ang pagtukod sa tigumanan apan gibabagan kini sa mga dili Kristohanon tungod sa kawadon sa permit. Dako ang pasalamat sa simbahan ngadto sa Dios ug sa gobyerno sa naasoyng nasod sa pabor nga gihatag ngadto kanila. Naghatag usab ang lokal nga kagamhanan og materyales aron nga masugdan ang pagtukod sa naasoyng simbahan. O karon sa kahimtang sa pagbanaba na sa dagan sa panahon kaganyang alas 3 sa kadlawon ang sentro sa severe tropical storm nga Karina gibanaba ng base sa available data ang ipagawas pag-asa anak kini mahimutang sa 390 kilometros sa sidlakang amihanang sidlakang bahin sa Kasiguran Aurora or 425 kilometros sa sidlakang bahin sa Tuguegarao City. Nagdala kini og gikusgon nga hangin nga usa ka gatos kilometros matag oras nga adunay pagkuso-kuso nini nga 125 kilometros matag oras. Ang La Union, Pangasinan, Benguet, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro, Metro Manila, Rizal, Laguna, Pampanga, Tarlac, Nueva Ecija, Bulacan, Abra ug ubang bahin sa Ilocos Region og Calamian Island, Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Negros Island Region, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi ug ubang bahin sa Mimaropa ang makasinati og madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak ka mga pagulan dala sa hanging habagat. Ang Cagayan Valley, Bicol Region, Aurora, Quezon ug ubang bahin sa Cordillera Administrative Region makasinati og madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak ka mga pagulan. Epekto sa severe tropical storm nga Karina, posible ang mga pagbaha o pagdahili sa yuta tungod sa kasarangan ngadto na sa usahay kusog ang pagbundak sa ulan. Sukod sa temperatura, dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 30 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:37 ug mosapon niya sa alas 6:28 sa sayong takna sa kagabihon. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa ligang nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato'y station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og maingon. Mayong buntag, Iligan.